Ayo! Ayo! Asa maning tao ko, ani? Nirado man? Asa ka ni mga tao ko, ani? Ayo! Ayo! May tawo! Kinsa man dayron? Washing machine eh, gandar! Nabuang! Naunta ko'y tuyo ba? Ay, sig sa mong sumag, gagama may bata. Ay, pwede kong tanaw kung saan paggama ng bata? Ay, tama na. Paggama di siguro bata eh. Hindi man pa disturbo. Gawa sa kadali, eh. Naku, importanteng tuyo. Kalangan man yung mga tawhanaw eh. Gagalita. Ikaw ba, balingagan kay ka, ging nagag-egg sa buksa mo kay gagama may bata. Kawan, hindi mo ndag ko. Tanaw raman ta kung saan paggama ng bata. Lo! Kalok-kalok. Tanaw ko rin lang. Klaro yung paggawa. Magulat ko sa paggama ng bata. Imana yun nga, ako magagamag bata. Patanawon pa muna ko. Ina, bila mo mong kawan. Bila mo pagtanaw. Tanaw raman ko. Mag-apil-apil ba di ko? Yung tao, hani. Sige gama ko ng bata. Ah, hindi kayo wala. Ah, sama ni tawhana eh. Ay, naraman day ka diha. Huwag makabutingog na yun. Da, nangita ko rin bunhok ba? Ay sa, nagunsa man ka. Sige ra magkagayaw-yaw. Gikan pa dito, padulong dari, gayaw-yaw, gyapon ka. Unsa ka? Naraman ko ko'y gustong istorya, God. Nangita lang kong tao nga, maminaw na kong tarong ba, prehanin mo, maminaw magyug ka na ko. Maman, bisig bigto kag priya kog boboy. Bisag ka nang way klarong istorya, maminaw ra gyapon. Tinuod mo gutong istorya na ko ni Boboy, di lang siya maminaw na ko. May patusirilo, bisag kakaupa ko to, tuo sa akong istorya. Dayon, tinuod ba itong istorya nimo nakauyab kag wakwak? What? Tinuod to, oy. Mas grabe gitong kaagay na ako, katubang galubong mi og alas 12 sa gabi eh. 12 sa gabi eh. Nabi, magalubong nga ng alas 12 sa gabi eh. Buang. Oy, kami di ay. Itabo magutong nga gabi inakaayo kay wala mo gun maayo pagkabalsamar. Nya mo to gipan ng kamutan ginamong ilubong siya ng gabi kay ilubong pagkaugma mabaho man. Ah, mabaho. Mabaho ba ng istorya ni mong bot-bot? Dili maguto siya bot-bot kay katong hinigayon na. Gadayong mi upat may katawo ana gadayong mi ana. Sus pagabot sa una ana gadayong mi sa patay. Naaman ay daghan kay pakairo. Mga 22 ka pin pakairo. Sus hindas magwa ng iro kasamo kahadlok gibondak na mo patay na nagan mi. Ala, dayon kol. Dayon, unsay nahitabo kol? Dayon. Mo to nitabo sa among kahadlok. Dagan niya to. Abutag mo na 30 minutos. Hingbalik, bigay balikan na mo patay. Sus pag-abot na mo dito kay nakuluban na ang lungon. Pag-abri na mo sa lungon, nawala bitaw ng patay. Nya kol? Asa naman ang patay ato kol? Mo lagi to, pag humana mo ukab sa kuan sa lungon, bali na mo pangita sa patay. Sus pagkataon pagyagod na mo, naaman dito ang patay. Nya kol, gaunsa man tong patay dito sa taas kol? Mo lagi tong hitabuan nga ang mga kauban na tingala po siya ngano ang patay niabot dito sa taas sa kahoy. Sus hintubag bitaw ng patay, hingon bitaw ng patay og unang isaka ko dire kamoy pa akog iro lalim ba. Ah, wamang kay klaro kay istorya kol oy. Pangitag laing kay istorya nimo, ayo ko gapila-pila ka buwang nimo. Ah, Sige, ito na ko tong duha basig na humana putog gama sila bata. Bata, hindi na raman to. Tunggay na ko na nga, utay ka ba? Sige! Ay! Wala na ka na ulam! Bakit mo na kapataka? Tinoon man! Saan lang ginagingin? Sus! Ayaw ko pala ko ta! Bali na mag bata. Ay, mag-away man. Lo!